ang gitudlo ni Jesus sa magtutudlo sa balaod nga mao si Nicodemo dili maabot sa pagtudlo sa tawhanong kaalam. Kining iyang giingon, kinahanglan mataw kita pag-usab una ta makasulod sa langit. Ang magtutudlo sa balaod nga tawhanon kayo kaalam, ang iyang hunahuna nga ang mataw kana ra gyung ianak sa inahan. Ya, di naman pwede musod si Brad Loloy ngadto sa iyang inahan. Dako naman siya, labaw na itong gasalmo diri, Brad Titing, labaw na ning gawali. Dako naman, ang suod pa kasi imong inahan, aron mataw kapag usab, tawhanon ba na itong hunahuna. Niya si Jesus mitudlo nga ang makapahimo din na itong bagong tao, aron madawat ta dito sa langit, kana ding tubig ug espiritu. Niya unsa man ang tubig ug espiritu, ang bunyag. Kining atong gigamit ron nga bunyag. Unya human ta bunyagan, kinahanglan matud pa ni Jesus mura na taog kana bang hangin. Ang hangin gasige ra gina siya sunod ug asa siya itukmod sa nagmando niya. Wa siya kahibawog diin siya gikan, asa sa siya padong, pero asa siya itukmod adto mununot siya munang doon natay habagat, amihan, sa panang uban. Sa to timog, napatoy inyong mama nga satan, sa pato napatoy kanaway, mga ingon anak. Ako kibaw kung saan na ilang ipanghingan, depende sa direksyon sa hangin. Pero ang hangin, wa sa kibaw asa siya padong. Kita sad ni pahimos putas hangin, kibaw ta nga naa ni agi siya, pero wa sa tamangutana di inigikan asa ni padong. In short, magsige ra gitag sunod kung asa ta itukmod sa Espiritu Santo. Di ta magsunod sa atong tawhanon nga kaalam. Ako laning i-share kay bago pa mamingga tiksanay, iya kong giingnan, Padir, pwede bag ug muingon ka nga kamong mga ginikanan ayaw na mo panugo sa inyong mga anak, nya ayaw na mo pangasaba, pwede ba sag imo sang walihan ang mga anak unsaon sad nila pag sunod ang ginikanan? Nako ako mo nang giwali siya, panagsara oy, mas labi gyud ang imong isulti nga ayaw mo pangasaba, ayaw mo panugo. Muna kami hinoon, ingnon lang misa mo mga anak, ingon baya Padersiano, madili na ka manugo. Nya ini kasuko niya, siya, ingon ba Padersiano, ayaw nagkasuko. Siya, nahimo na noon kang excuse Pader. Nya lisod baya ang mga bata karon, lisod na kayo sila tudluan, og di gini mo kasabaan, lisod yun, og di ni mo sugoon, tapulan yun kayo. Sakto dili. Mayawan on mo. Mo na itawhanon. Mo na itawhanon. Mo gini ato lisod. Mo na latusa, kasabi, sugua gyud, tudloi. Pero kay bawo mo kung sa epekto ana magsikag kasaba, magsikag tudlo, kanang imong anak din agid na mulihok kung dili suguon. Din agid na mulihok kung dili kasab-an. Ini kadako ana maghuwat na sana siya kasaban, maghuwat na sana siya suguon, o na pa na mulihok. In short, wa sila'y automatic nga kinaiya sa pagbuhat unsay angay buhaton. Nya ako siyang giingnan, tudloi lang ang imong anak, ayaw sugua. Insa unya dili mo tuman, nako antosa. Antosa, mo na gitawag og sa among COVID-G, kani among grupo, ako na sa nang gisulti ninyo, kanang AAA, ampo, alagad, antos. Magampo ka, nga ikaw makapadayon sa imong pagkamaayong ginikanan, ngadto sa imong mga anak, Ginoo, bala ang Espiritu,
tudloi ko nga mahimong maayong ginikanan ngadto sa akong mga anak. Ako sad pari moingon sad ko, Ginoo, tudloi ko nga mahimong maayong parish priest ngadto sa akong mga parishioners. Nya pakapinagjutay labi na gyud mga buangon. Okay na, may mga parishioners nga buangon. Manglibak, manaot, manaway, pari. Nya og madako ana. Diwa na, din ako kahigugma aning grupo ha. Kari na lay akong higugmaon, amabahin na ang parokya. Di ba? Muna, og doon na mga taong buangon nga mukontra na ko dinhi, ang akong ampos Ginoo, dili nga mausab sila. Ako unta maoy mausab, unsaon ako sila paghigugma sa paagi nga dili sad mo'y akong gigamit aning mga magsigig daig nako. Ana, para ko na nang Ginoo, kaluy ang mga namalit og slots, apil na sad ang wa mo palit. Mana? Kung unsaon pagkaluoy sa Ginoo ang namalit og slots, unsaon sad pagkaluoy sa Ginoo ang wa mamalit, iya na nang problema. Basta giampo na nako kay na may daghang naminaw sa atong misa, labi na sa online, millions na manggani na ang naminaw, pero di gyud mo palit og slot. Pero sa ilang pagpaminaw, naasay kaluoy nga ihatag sa Ginoo nila. Sa akong paminaw, mas daghan ang ihatag nga grasya sa nipalit og slot kaysa wa mo palit. Pero nagyapon to'y grasya sila. Kakuha mo? Na karon ng imong anak, ug di na mutuman sa iyang mga katungdanan sa pagtahod sa ginikanan, pag-eskwela, pagpanglimpyos balay, unsa pa na diyang mga buluhaton. Sige nila nagduwag computer, inya inig-ingon nimo pwede undangan na ang duwa sa computer dong. Siya, sige lang ma, unya na lang kumuundang, unya na lang kumuundang pa. Ana, pwede na kang matog dong, alas 2 na mas kaadlaw siya, alas 6 pa kos buntag matog pa. Unsay bation nimo isip ginikanan? Oh, masuko. Anong masuko man ka? Kay makadaot man na niya. Niya, makadaot na niya. Timan ha? Ang word, makadaot na niya. Nga ikaw nga nasuko, makaayon ani mo imong kasuko. Makadaot sad. Di duha na mong nadaot. Kakuha mo? Duha na mong nadaot. Ang iyang nakadaot niya, ang iyang pagkagahig ulo, nga di yun minaw nimo, ang imo sang nakadaot nimo, ang imo sang kasuko. Duha na mong nadaot. Mo na ingos Kristo, di yun ka maghuna-huna sa kalibutanon, kining lawas. Ang espiritu, ang kalag, mo atong hunahunaon. Kumusta mang akong kalag sa akong pagbuhat ani, wa baka mamiligro. Basig sa akong concern, sa akong bana, sa akong asawa, sa akong anak, sa akong ginikanan, sa akong concern sa ilang lawas, ang akong kalag na daot na noon. Sa ako sang concern sa akong lawas, ang akong kalag na daot na noon. Pero nang sawayon ka nga bati kag naong, masuko ka dili. Ingnon ka ba, bati kag naong, masuko ka dili. Klaro ang mga naong niyo masuko eh. May nga ikaw, unsam sa nang naong nimo? Hilas ba nimo? Mo ana saga. Nakaron. Pag ingon niya nga bati kag naong, katong iyang gisulti, makaayo to niya o makadaot? Makadaot sa iyang kalag. Makadaot yun, hinawayon man. Bad words man na. Karon ikaw kay nasuko sa kaniya. Ang imong gibuhat, unsaon makadaot nimo, makaayo. O, duha na mong nadaot. Pero imo siyang higugmaon, imo siyang dawaton, o imo siyang pasayloon, unsa may mahitabo, siya ray madaot, ikaw dili. Mao na siya na tao pag-usab sa tubig o sa espiritu, di na tamutugot nga mahimo patang ulipon sa sala, ulipon sa yawa. Ako kadaghan na gyud ko dinis atong parokya
na magpa-counseling nako, batanon kaayo kay broken family. Yan ighuman na mo istorya mo ingon dayon, Father, pwede mo hug nimo. Nya igtan-aw nako nga murag ganahan sa kong mugakos nako, ayaw lang. Pero iniglakaw nako, sayang. Madahar man tatog ipasangil. Nadyo mo ingon ana, maghilak, nya human makonsol na sila sa siging istorya. Na maginusay mga asawa, arang-arang sa pagkanaong bawo niya magpa-counseling, maghilak, nya matambagan og mayo yung Father, pwede ko mugakos nimo. Nako, ayaw lang. Nga ganing kuan lang. Pero iniglakaw lagi makaingon sa ko, sayanga to Lord no. Yan siya unya, og mao na imong buhaton, unsa na may mahitabo nimo, nako bitaw sa no, madaot sa ta pero sayanga gid. Ang akong lawas ba magsiging kasayang adto. Kagakos na unta ta to karang-arang og naw. Na. Pero huna-huna ang kalag. Huna-huna ba? Kanang nay magpa-picture din. Amo ba na ako maning iwali kay para sa mo ma-aware ba. Mahibuong mo akong kamot sigilan ning ana no. Usa ra man gid posisyong Father, ana ra man gyud. Kay musikit man sag maayo nya giana nako asa man ni padong akong kamot. Musikit magmaayo. Og giana nako ihoy-hoy unsa asa man ni padong. Basig magpataka ni hikap-hikap. Di ba? Nya isoda nako akong siko kay mudot-dot man. Ay bawo na mudaan no siya akong gipasabot. Nya ganahan mo sa silang mudot-dot kay na-excited ba ya? Musabot ba ya ang yung kuana? Na-excited mo na magiuman mo gakos gyud ana. Kuwang na lang jutay mo halok abot ba ka ng panahon nga naagi mo halok. Nya og akong kamot nakaana di ini gakos ana sa dayon. May nang anaon kay ini gakos ana lang tumba lagi na gamay. Lain na dito una-una. Pero mo na gitawag og pagsunod sa espiritu, likay ang makadaot nimo. Muna ko nang imong anak, gahi kay ulo, madaot na siya ato, mga saba ka madaot sa ka. Tanawa ang mga apostoles. Ha? Gipriso sila, ngaway sa human giwarningan, ayaw na mo pagwali anang Hesus ha? Kanang ngalan ni Hesus ay na mo pagwali. Pag uli na nila, nagmeeting na sila, nagdungan sila ampo. Unsa may ilang giampo? Ha? Nagampo sila na mausab tong naghulga nila. Oy, niingon sila, Ginoo, nasayod ka nga ang kalibutan. Matud pa ni David, mialsa batok kanako, ang mga hari ni kontra nako. Karon sad kadto si Hesus, gikontrahan sa tuaning mga hari kanilang Herodes ug ni Poncio Pilato. Mao tong gipatay in taon si Hesus. Nya kami gasunod mi ni Hesus, lig-una mi nga dili unta mi mahadlok nga mosangyaw sa iyang pulong. Mo to ni kurog kuno ang ilang gimitingan og wa na gid sila mahadlok nga misangyaw sa ngalan ni Hesus. Gipadayon ba sa mga hari o sa mga pari ang pagdagmal nila? Yes. Gipamutlan sila gliog, gipanglansang sa cross sila San Pedro, gipangsunog sila nga buhi, gipangbato sila hangtod na matay. Nahadlok ba sila? Sama ni Hesus, gasigi ra sa sila ingon, Ginoo, pasaylua sila kay wa masayod sa ilang gibuhat. Pero ang importante, wa kumatakde sa ilang kayawanon. Ngano man, kay ang iyang gihuna-huna, ang ilang gihuna-huna mao ang butang nga langit nun. Kay bag-o na silang tao, mga anak na sila sa Ginoo, di na anak og tao. Sige, lingi ay mong tupad. Inaon sa man ka, anak kas Ginoo o anak pa lang sa tao? Mo na sakto. Kay anak na tas Ginoo, mamalit gitag slat. Bitaw, kung anak kas Ginoo, pero anak kas taon ko, kaanugon sa kwarta. Kaanugon sa kwarta. Niya, ang sunod na, kung anak kas Ginoo, makasinati ka og mga milagro. Tanawa, ang tanang na malit og slots, 100%, ingnon ko lang pagkasulti, pulos gyud malipayon. Kanabang kalipay nga nadawat nila nga dili hinatag og tao.
Wa mga usab ang ilang sitwasyon pero pirmi silang malipayo na, malinawon, kontento og labaw sa tanan, midaghan ang ilang grasya. Midaghan gyud 100%. Tanawa ang wa mamalit hangtod karon, sige lang yapon silang saway. Way kalinaw, way kalipay. Wa sad matagbaw. Oh. Ikaduhang hinungdan nganong musunod kita sa Ginoo kay matod pa sa atong tubag sa Salmo, kusga kana ang nagasalig sa Ginoo, ayaw salig sa imong kaugalingon, kay wa gyud kay mahimo sama ning gasulti ko karon ni Carlet og katol akong tutunlan, wa gyud koy mahimo pagtambal ani. Sa may buhaton iubura gyud. Mara na siya katol man nya kung padayonon ginis Ginoo, din ako kasulti, din ako kawali, din ako kamisa, din asa ko kapangulikta. Mientras tanto makatingog pa ako mong sultihan nga ang update sa atong slots mo na ni SBF DAG as of yesterday niabot na og 14,618 ang atong halin niya. Ang sa ato sang special slot GPHJ para sa atong pista, ang atong halin 18,254 slots. Oh, pakpak. Salamat. Kaning SBF DAG na pay 61,382 slots para nis pagtukod sa kumbinto sa San Vicente Ferrer Parish. Magpista ta karong 29 April 29. Magsugod ang atong nobina karong Huwebes, April 20. Ako mong i-challenge. Kamong gusto nga mataw pag-usab. Atong hunahunaon ang hunahunas Ginoo. Gipangutanan akong Ginoo, Lord, regarding sa slot, unsa may challenge nga akong ihatag nila og sa akong kaugalingon. Ningon ang Ginoo, within the novena masses from sana April 20 to 29 hangtod sa pista di ay i-challenge ang gitawa kay ika-10th anniversary maron nato, ikanapo rong tuig sa atong pagkaparokya. So kanang 10 slot challenge, mopalit ta og 10 slots sa SBF DAG o at least 10 slots sa SBF DAG o 10 slots sa GPHJ. Ang SBF DAG katong San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces para sa pagtukod sa kumbinto, 500 per slot. O mopalit kag 10, pila na? 5,000. Ang ato sang GPHJ tag 100 per slot. Kung mopalit ka og napo 1,000. Mo ni atong tawgon ron og sa to 10 slots challenge. Hantod na dis 29. Dua-dua lang ni ba? Tistingan na to pila ka buok ang mopalit og tag na po ka slots. Ako mo promise na ko nga mopalit jud ko at least na po ka slots sa duha. Kani-ganing usa kaning atong GPHJ sukad ni nga gi-declare ni nako tag 50 slots man akong paliton kada semana. 50 slots karon basig mapunan. No, 10 slot challenge. Saman magpa-challenge mo o moingon din mo, hala kadako sa daan na, uy, yung aso man taan ng kwartaha. Tawhanon ka. Tawhanon. Sayon ra kayo, ibaligya ang imong cellphone. Ang halin, ipalit og slot. Nya, kung wa jud kay cellphone, ang inyong mga kaldero, inyong mga plato, ibaligya.
nya ipalit og slot sa padir uy ang saan paggamit di ba niingon man si Kristo ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Ang kabos karon usas mga kabos mao nga atong parokya nang inahanglan og mahalin ang slots. Di ka kabaligya anang imong cellphone or iprinda ang imong singsing o ang imong kwintas. Anya lokata lang niya inikahumanas kumbinto. Di na pwede. Mamrinda man ka og naay masakit. Mamrinda man ganay kag naay magpadialysis. Nya di jud ka kaprinda para sa Ginoo aning mga butang sa kalibutan. Da hilom lagi mo. Manindog ta.